Hi mga boss, mayong udto natakaron diri sa Cute Pardo. Natay daghan unit available mga boss. Mao ni ato ang Suzuki Vitara. Natay Toyota Vios automatic. Natay Mirage nga automatic mga boss. Napunta diri Nissan Almera. Mga sinaw kay atong mga unit diri. Napuntay multi-cab na 4x4 automatic. 250,000 only. 2023 assemble. Then natay futon diri nga 4x2. Natay syangan diri mga boss. Natay daghan diri nga Mirage hatchback. Natay ukabango diri. Naputay Mitsubishi Expander mga boss. Atong mga unit diri mga boss, pwede ra down payment og 20% down payment kay mga newer model atong mga units tanan. Terms nato pwede 4 years atong terms. Then mo ni siya ang ato ang 2021 nga Wigo manual. Then napunta diri Kia Soluto. Ang syangan nga CS35 Plus. Nice kayo ang syangan. Then natay Kia diri, Kia Sorento mga boss. Available. Natay Toyota Rush. Nasa tayo Toyota Rush diri. Sarado. Daghan na jud kitag mga unit diri mga boss. Available for cash or financing. Then natay mga Almera diri daghan. Duha ka buka tong Almera diri mga boss. Kani Ford EcoSport. Napuntay Mitsubishi Expander. Duha to Expander diri, Expander o katong usa kay Expander Cross katong color orange niya. Natay duha ka ukabango diri mga boss. Natay Mazda. Nice ka itong Mazda mo ba? Nice kayo itong Mazda. Mazda Sky Active G variant. Then ato ang bagong abot nga Cherry Tigo. Daghan na jud kay tag mga available units diri mga boss. Ito ang Toyota Fortuner. Gipagwapuhan pag maayo mga boss. Gibafingan pa. Bago pa ni abot sir? Bago abot sir no? Shout out sir. Then nata diri mga Nissan Navara. Natay daghan pick up diri mga boss. Natay Nissan Navara. Kani mga Nissan Navara na to. Mga nindot kayo. Nice. Uy. Nice kayo mga. Nice kagilid oh. Atong Toyota GR Sports. Grabihan, induta. $1.9 M lang naman. Gwapong ang unit, gwapong presyo. Itong Cherry Tigo mga boss.
Mostly atong mga units is Cebu units. Awa to ang kuan mga boss. Ito ang Toyota GR Sports. Parting ninduta. Palita mo. Ay mga boss, oh. Kaya ito ang photon. Photon 4x2 lang niya siya. Tapos sunod hak sa photon. Nice, advay ang photon. Automatic. Nice ang photon, no? Sa mga ganahan diha manguha og mga second hand cars with premium quality, message lang ko ninyo pwede sa mo call 0932-292-6500. Look for Sarah. Thank you. Bye bye.